Ang akong mga karnero mamati sa akong tingog. Nakaila ako kanila ug sila nagsunod kanako. Mga igsoon kini nga mga pulong ni Jesus, hinaut ato ning huptan ugma eleksyon. Diretsoon na lang paligoy-ligoy pa. Hinaot nga mubutar kamo pinaagi dinasi sa kaayo ni Kristo. Mga igsoon, ang sugo ni Jesus, sugo usab sa amahan. Unang ang matag pag-ampo sa simbahan, sa katapusan doon na kini ang ipangayo, pinagi ni Kristo nga Panginoon. Amen. Kung kita nga nag-ampo sa Ginoo, nagtuo sa Ginoo, nagsunod sa itong Ginoong Kristo, itawag kitag mga karnero. Siya ang magbalantay ug siya ang nagtultol sa dalan paingon sa pero kining tanan mga igsoon, mahimo ning kawang. Kung ang magbalantay, dili ta mo ila. Ang dili pag-ila, o kining paghimo sa sukwahi na sugo sa Ginoo. I really doubt. Gahapon, daghan ako nakita ng mga linya. Dayag ayun, mga linya. Excited kay mga tao. Oh, nang nakapangutanan na balik din sa sindangan. Dili ba yun mahimo nga mga sindanganon kinahanglan daagi dawaton aron mo mubutar? Kinahanglan ba yun mo bayad ang politiko ninyo aron sila butaran? I don't know. Mao nang dili kong ka-blame sa mga politiko nga mamawi kining makalingkod na. Tungod kinapabayad man ka. Sa imong pagpabayad, dili ka makabadlong. Kung kini sila mamawi na. Amen? Mao ni mga igsoon, with clear conscience, hinaot nga upta nato ang pagbutar nga bagay. Isip pagsanong sa tawag ni Jesus sa tanan ng mga karnero niya na nagsunod. Mahimong sayang kining inyong pagsimba, pagmataog sa iyo. Kung kita magsimba sa Ginoo, pero wala nagsunod sa Jesus. Paningkamutin ninyo mga ginikanan na makahatag yun o panig-ingnan sa inyong pamilya. Kini nga bukasyon ang adunay mga lain-lain nga bukasyon, pagkapari o pagkamadre o pagkareliyoso, pagkaminyo, single blessedness, pagkamangkoy o pagkamangkay. Kining mga tawag mga igsuon, usaray common ani, a call for holiness. Mapari man ka, kinahanglan magpuyo ka sa balaka. Maminyo man ka, kinahanglan magminyo ang imong kinabuhi, magpuyo sa kabalaka. Dili man ay mga pari o balaan, hasta po ng kaminyoon, tawag na sa pagkabalaka. Ang pagkamangkoy o pagkamangkay, dili sa imong balaka. Kinahanglan yun magpuyo sa pagkabalaan, kining tanan. Kining tanan nga bukasyon, kining tawag, mapaunsa pang estado sa kinabuhi. The challenge is, you have to live in holiness. O kini ang ipuy-an ni Jesus sa iyang kinabuhi din sa yuta. Ug mao po ni ang challenge natong tanan sa pagpuyo sa kinabuhi din sa yuta nga puno sa kabalahan. Mao nang sayang ang atong pagsimba
kung ang kabalaan dili makita sa lihok. Mahimo lang nga balaan ang lihok kung kini nagsubay gyud sa hukma, dili sa kwarta, dili sa kahadlok, dili sa pagkamapaubsanon, pagkamahingsulon, pagkamangyatagon. Sanglit karong adlaw, Mother's Day kamu sa inyo mga ginikanan ng Happy Mother's Day. Wala pa? Katong mga wala na ginikanan, iampo ninyo sa santos na misa. Usa, kanindot kaayo, o ni pinakanindot alang sa usa ka babae. Ang climax o highlight sa iya ang pagkababae, bawang iyang pagkainahan. Tuwas ko mo yung gipili nga dili yung ka. Pag mamatay ko, dili yung ko. Yung pugnan, dili na highlight. Apan niadtong capable of bearing a child. Bulahan ka nga nakahatag og kinabuhi. Dakong dungog nimo nga ikaw gihatagan og gasa sa Ginoo. Diya sa imong taguang ka nga makahatag og kinabuhi. Bulahan sa mga amahan, mga ginikanan nga nagmatuto sila mga anak. Apan timan ininyo kulang ang pagpaeskwela, kulang ang pagsuporta nilang pagkaon o naglaw-adlaw nga pinahanglanon. Kung dili sila kaila Jesus ang maayong magbalantay. So kindi ay nga commitment sa Ginoo nga siya ang magbalantay. Nakashare kita niini, nakadawat po ta na magbantay sa mga karnero. Galing lang, unag yun, sulod sa pagmamahal. Kamo, mga ginikanan, gitagaag tahas, nga giyahan yun ang inyong mga anak nga makaila sa Ginoo ug mahigugma sa ilang isig ka tao. Kanang duha. Ug unsaon man pagtudlo, pinaagi sa inyong mga buhat. Mausap kini ang konteksto ni Jesus sa iyang pagtudlo, iyang gipakita sa buhat. Ug mausap niya sa ginikanan, kung nangandoy ang mga ginikanan na dunay pamatasan ang ilang mga anak, kinahanglan ang mag-una na magpakita og mayong pamatasan ang mga ginikanan. Igi mo magsumbagay, tubangan sa mga. Kung nangandoy mo ang inyong mga anak, may mong Diyos nun. Ang numero uno nga manimba, ang ginikanan. Kung nangandoy mo ang inyong mga anak, dunay prinsipyo, kamo mag-una, ay mo pabaligya sa inyong buto. Aron makaingon ang mga anak, dunay na prinsipyo ang ako. O kini mga igsoon, ang shepherding di ay, ang pagkamagbalantay di ay mga igsoon. Naglangkob yun ni o pagkinabuhi subay sa sugo sa atong Ginoong Jesucristo. Mahimo lamang kitang sakop sa turil o mahimong karnero sa atong Ginoong Jesucristo kung namati kita kaniya o nagsunod kita kaniya. Kung matod ni Jesus, walay makaagaw kanila gikan ang akong amahan nga maoy naghatag nila nga ri kanako labaw sa tanan, walay makaagaw kanila gikan sa mahal. Kung magsunod ay kita ni Kristo, o ni konsepto sa gitawag og perichoresis. Gitawag perichoresis. Kitang tanan. Perichoresis. Ang trabaho ni Jesus, trabaho usab sa amahan sa Espiritu Santo. Walay gihimo si Jesus nga wala na ibaluan sa amahan o sa Espiritu Santo. Kung magtawag kita ni Jesus, nagtawag kita sa amahan o sa Espiritu Santo. Ang pangpangtubos ni Jesus dito sa krus, guaranteed yun na. Uban ang amahan o ang Espiritu Santo. Kining tulong, amahan
Aman, Anak ug Espiritu Santo nag-uban sa kanunay. Ug kini mga igsuon, mahimo kining highlight, mahimo kining konkreto nga trabaho sa Ginoo sa katawhan kung kita nagsimba sa Ginoo ug ang ikaduha nagsunod sa iya. Mahimo lang tinuod ang atong pagsimba kung makita kini sa atong mga